Unya gikuha kini ni Jose, ug iyang ibutos sa usap ka bagong habol nga linog, ug ipahimutang niya sa iyang kawalingong lugnganan, nga bag-o pa lamang niyang ilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa lugnganan. Ug minakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod dito nga nagtan-aw atbang sa lugnganan. Adlaw nga ipapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lugnganan. Unya dihay kusog nga linog. Ugusa ka anghel. Mitungha, gikan sa langit. Giligid niya ang bato. Umilingkod siya niin. Sama sa kilat ang iyang panagway, uputi kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang gwardya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babay. Ayaw kamong kahadlok. Nasayon ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari ka mo og tan-awa ang dapit nga iyang gilugnan. Ug unya, tagtua dayon ang iyang mga tinun-an ug sulti sila nga nabanhaw siya. Hinumdumi ang akong gingon kaninyo. Busa, midali sila pagbiya sa lugnganan nga nangahadlok apan nangalipay. Ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Ballo. Kasi gato ah, babaw ka.